minuto. Kailangan. Ala. O kanang makakita kami, kanang nagpirma na gyud. Meron kayo. Sige na. Tanaw mi ha. Bahala sa kadugay. 1, 2, and ready. Game. Wow, bagong pagta. Sige, salamat kayo sa pagtambong. Matok kita karon sa picture taking. O mahimong gaan. Ang kalampusan sa inyong kaminyoon magadepende sa kalig-on sa inyong pagpanugyan. Sa usag-usa, o kung kamo determinado kayo nga mumugna o usa ka malipayon nga banay. At upangan ni ini nga mga saksi o sa tibok kongregasyon. Palihog, himuan ninyo ang inyong pagigsaad sa gugma ngadto sa sabusa ingon nga bana o asawa. Si Arnold ang unang musulti niini ngadto kang Jersey. Katubang. Gunit din ano, kita na. Sige ka mo. Sige. Sige. Ulit may. Para makadungog nito. Joy, sa kasakit sa kalibay na permanente nato na kagamtaman na experience sa kadadlaw sa kadugay na panahon, sa kawadon sa kaharuhay na sige nato tagpaningkamutan. Ako'y promise, ako'y saad na siguro mulabay pa nakasakit kung sa kasakit na ito kagagihan. Kag mayroon kayo mabot pero kung dako paghihapon andam gihapon ko tubang iban kaw dili na promise ko isaad ko na permanente o kamadon bisan sa panahon ng kalisdanan sa nang kalipay isaad ko daw. Salamat. Pakanato si Arnold. Arnold Jan, binubanan sa atong Ginoong Hesukristo. Ako nagasaad na higugmaon ka hangtod sa hangtod. Ug ana ako sa imong giliran aron sa pagsuporta sa giingon nimo nga sa kalisod ug sa kaharuhay. Ana ako sa imong paniwala. Mahal kita lang. Balik ra ba ni? Balik. Palakpat. Pakanato. Gihangyon ako ang singsing palihog. Mulo sa gugma sa Dios nga walay kinutuban. Sa inyong pagsulog niini kini magapahinumdum sa kanunay sa inyong gugma ngadto sa sabusa. Nga dili gayud matapos. Isulog ninyo kini uban sa inyong mga banaat. Magampo kita. Panalangin kini nga mga singsing o Dios. Nagaampo kami aron sila nga magsulog niini kanunay mapahinumduman sa usa ka gugma nga walay pagkatapos. Na niini nga dapit ug higayon ilang ipadayag at upangan ni ini nga kadiriman. Isulog Jocelyn, isulog kining singsing timailan sa akong dakong gugma kanimo pananlanginan unta sa Dios ang atong gugma gikan karon ug hangtod sa kahapon. Ikaw mo balik kanin. Ayos ah. Hamulan. Mga Lord dyan.
Arnold Jan, isol og kining susing, timailahan sa akong dakong gugma kanimo. Panalalinan unta sa Dios ang atong gugma gikan karon ug hangtod sa kahangturan. So, na basta man. And Mrs. Arnold and Joycelyn Verlace. Show some love, everyone! Pero tuloy pa rin lalo kang kumikinang sa gitna ng dilim sa Thank you so much. We will now have your